Balud. Sama sa dagat nga naguot sa iyang lawod. Mibuto ang balud, kusog, walay kasayod. Gidagit ang pangandoy, gilawog sa lapiyahan, apan sa matag pagkapukan na dunay pagbangon nga gilauman. Sa kinabuhing sugilanon nga walay katapusan, mura tagbangka nga naglayag sa kawadon, naglangoy sa lawod sa kasakit ug kapakyasan, apan ang kusog sa hangin dili magbuot sa atong padulngan. Ang balud dili hadlang kung balud imong mahimamat, murag sayaw sa hangin galihok sa kaugmaon nga gilaay. Ug bisan pag ang kalibutan mo hunong ug mubangil, ang imong baruganan maoy mo pahugot sa imong timon, di magpaling-paling. Mga pulong sa kakapoy murag dagkong baho nga pangus. Nagbilin og samad sa panagway, nagukit sa kasing-kasing nga gikos. Apan ang kamatuuran ang balod di mo tapos, kay ang duluyong sa kahapon sa kasamtangan na putos. Di ka magmahay kung malunod ka sa kahadlok, kay sa ilawom makakita kag kaalam nga mubalok. Ang kasakit maoy mahimong pako nga sa taas madala kanimo. Ipasundayag ang imong pagsuway nga gibuak ug gipako. Pagtuo nga ang kasakit sama lang sa balod nga mulabay, ug sa matag habol sa hangin may usa ka bag-ong hayag nga padulngan. Dili sa paglikay sa unos ka masaslig-on, kundili sa imong baruganan sa pagatubang sa bagyo nga walay kahadlukan. Kaya tinud-anay nga paglambo di makita sa kasayon, kundili sa pagbuntog sa kagabion, sa pagbangon sa kasakit nga gisagol sa kalayo. Ug sa imong pagbarog, sa imong pagpahiyom, ikaw mismo ang bag-ong balud nga mulukop sa tibuok kalibutan, walay mahadlok. Balud nga niyagyag, balud nga niwakli, balud nga midilaw kasakit apan wa matumpag. Kaya kinabuhi usa ka sayaw sa tubig, ug bisan asa ka mapadpad, ikaw ang magbuot sa imong dalan. Ikaw ang bagyo nga walay kahadlok, ikaw ang balud nga di mapugnan. Time. 2 minuto para kay Amparo, mag-ingay para sa laban to.